Ngayong hapon, sa oras sa gayron. Oras sa ganyan. 5:41 PM, hayag pa. It's good to be laag. Laglaag ko karon sa kahapon. Bye-bye daw sa mga. Kahapon, haluya po din. Ay, laglaag ako sa bye-bye kay igang sa sulod. Paano ko magpahangin? Lingkod sa Kudaribig kay feel na ko yung balas ang baybayon. Dahang sagbot sa bak sa loyo. Sagbot. Minga kay ang baybay. May mga sa tawag ni lapay ng loud. Usually mga siguro mga hapit ng mga ngit-ngit, makandam ng mga mananagat. Ay nanay ko ano, hindi sa unahan eh, nangandam mga pukot. Okay, mga tunos lag loud. Ano yan, magpahangin lang kay igang kayo sa sulod. So magpahangin lang diri sa bye-bye kay igang. Igang katsanan. Curious ko ba unsa ilang gibuhat dito, gusto nang kadtuon. Kana naimurag katapok sa unahan kana. Unang adto no gaunsa na sila dira murag kalot-kalot nga. Pag gaunsa na sila dira akong adto niya. Og manubay patag ang napayana sa gatapok sa unahan sa bye-bye. Og adto na ko unyang taod-taod. Tara, let's go. Agos lapihan kay igang magpahangin ta. Tara, let's go. Magpahangin ako sa bye-bye. Hello. Nakatunong kong tayo naman. Joke lang. Kapya. Tapos kakabog pa rin tulayan eh. Uy, kung sa dia. Uy, kung sa dia. Tagap dia. Sus, ang tulay kalayo sa tulay. Ito may muambak ani. Mutamak ani eh. Tamak sa muambak lang ko ani. So that's how it is. Oh yeah. Let's go. Yes. Relax, bye-bye. Wag video. Pag mo. Kopya. Kita dili gabok sara. Dili gabok. Dili gabok. Yes. So let's go. Oh. Diyan na lang ka. Kira ni. Oh. Right, mugi ning tulayan eh. Ako dito sa bye-bye. Pangin na kaigang. Ano ba mong dagat? Si nawa mong dagat na ay suba. Suba, sumpay sa dagat. Kini nga suba. Yes, this suba. Muragi ka ni sa labo nga suba. Labo River. Itong mga late 90s o early 2000 kuan kining nga suba nakaguba og daghan nga mga balay, lakip na among balay nga perting guba sa unang panahon. Wala ni suba diri sa una din, gawas siya mga late 90s na early 2000 kana, daghan nga mga guba nga balay sa una kining suba. Pero mga 2004 magoro kita mo nang kuan na ay green nga kuan payag na ay seawall dira, na ay seawall mo, so expected na nga di na ito mabalik sa unang panahon kaya na ay seawall. Akong curiosity nga akong doolon og nagpunsa sila dira. Ay nagida nagdula ng kalot-kalot oh. Kung doon kalot-kalot
Diri ka dula. Musa sila dara. Dula ano ba eh? Abi na ruga. Ay nako. Sus, ang dagway na ito nga di mo mag-night sura o may hilamos oy. Laon na kayo? Naman, hangin? Ha? Muna? Wala yung mga lao doon? So na yung mga nangaligo pipila. Akong taga-baybek eh, dili may hiligo tag hapon. Hiligo mi sa una kay kuan. Hiligo mi mga buntag. Munang nangaito mi sa una sa bata pa. Lagom kay ko sa bata sa una kay ang ting kaligo na mo kay udto. Sugod mga alas 9 kanang magpamahaw hantod man hantod pa yung udto. Ay apaso na mi kay dugay kami nahuman. Liko mi buntag pa yung udto dugay kay mo kay nalingaw to langoy-langoy yung mga bata. Okay. Ano ito mga ligo hapon man? Di mo na mga tingkaligo. Nawad ring dapita. Nabot maglayo asa naman yung dapita ni. Laag ka man ka. Nabot maglayo. Asa na ko naabot? Asa naman yung dapita ni? Featuring our suba. Suba sa among baybay yun. Nasumpay sa dagat. Hina dyan kayo, lamig yung hangin dyan. And dyan. Hindi ko nang kaya dito. Sana kong duwi. Saan na ninyo? Saan na ninyo? Saan na ninyo? Saan na ninyo? Ano yung tambak? Sa among balay. Katapusan na ni? Ano pa na yung sumpay dito? Sulod? Ay, ulangan pa rin na? Oh, layo pa rin no? Oh. Nakasa gid no? Abi na kung diyar taman. Kaya nga ako silang balas. Kailangan ko nang i-garden. Ano pa ninyo? Dito sa Layo ba good? Nag-vlog ka oh! Mag-vlogger na mi oh! Uy, ili, bangga tag kamera oh, vlogger na ming tanan. Uy, nag-video pa mi para makakwarta kapoy pag video. Tagaay ta mi yung kwarta. Santa ay. Vlogger mi kay makakwarta. Ano naman no? So, kapoy bi kay hawi bi kay yung kamera, hindi kami makakwarta. Santa ay. Tagaay ta mi yung kwarta oy. Subscribers, thanks. Tama subscribe. Mau ano? Muli na ko kay ngit-ngit naman. Pangit ko sa baybay ko. Ako ko lingaw gud. Ako ta pag gagawin mo tay ilam mo san eh. Haggard makitag na eh. Muli na ko kay ngit na. Umuwi na ko sa amin. Ngit naman. Alright. Hopya. Hopya. Hopya na ko. Sila kumaon sa Dili ra lisod. Oh, ambak na.
Wop, nakatunog og dagat. Ay na ko kay ngit-ngit naman. Ay mga ambak. Ano na piskot? Ay mga ambak dito. Tara isda dot, turot na dot. Ha? Sa'yo mo lagi pirit. Ay nagpahangin ako sa umbay pre, igang sa amo. Mingaw na. Ang laod na ang bumbay, ang laod na. Let's go. About na ko. Alay piskot. Wala na ako.